Ang pagrehistro sa CFI e-services kay simple, dali ug dili hassle. Una, ang imong cellphone number kay kinahanglan rehistrado sa CFI. Liho ka ang imong cursor o pinduta ang sign up nga nakabutang sa ubos sa e-services nga login page. Puni ang mga gikinahanglan nga mga datos ug pagkahuman mapindot ang verify information button. Pagbutang sa imong gusto nga username o password ug isumiti kini. Paghulat sa one-time passcode o OTP nga ipadala pinaagi sa imong cellphone number nga ang nakapangalan kay Cebu CFI Co-op. Ibutang ang OTP code dayon humana na ka. Kung ang imong cellphone number kay wala marehistro o kung ikaw kay nagpuyo sa abroad o ganahan ka nga irehistro ang imong international nga cellphone number, pinduta lang ang update nga button nga makitaan sa ubos sa login page. Puni ang mga gikinahanglan nga mga datos o pagkahuman nga masumiti kini, paghulat sa OTP code nga ipadala sa imong cellphone number. Pagkahuman, pagkuha og selfie nga nagunit ka sa imong dalongan o pagkahuman isumiti kini. Humana na dayon ka. Paghulat sa 48 ka oras para mo ipikto ang update. Kung nakalimot ka sa imong password o username, imo ning makuha pinaagi sa pagpindot sa imong cursor sa click. Sunda mga instruksyon pinaagi sa paghatag sa imong apelyido, pangalan, adlaw nga natawhan og cellphone number. Dayon makadawat ka og temporary nga login nga ipadala sa imuhang cellphone. Pinaagi sa bag-o og malambuon nga CFI e-services bisag asa o bisag kanus-a.